Aniya kami sa adlaw sa pagkatawo sa atong manunubos, dala namo ang iyang kalina o gugma. Ang Ginoo na higugma ka narong tanan, siya mismo ang mabisita ka ninyo aron mapabilin dinhi sa inyong panimalay. Magambo kita. Amahan, gitugot mo nga matawo ang batang Yesus, ang among manunubos. Himuha nga mukaylap ang imong kalina o gugma, ilabi na ni ini pamilya ha, nga diin ikaw migahin o panahon, aron pagpulagway nga ikaw ang unang migahin o pagtagat o pag-amuma. Sa matag pangamuyo, muingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Alang ni ining maong pamilya nga midawat sa atong manunubos, makabaton unta sila ug dugang pangkalipay ug gugma sa usag-usa. Magampo kita. Ginoo dungga kami. Alang sa mga miyembro ni ining mga pamilya, kami hali na ngadto sa laing kalibutan, maunta ang kalinaw ug ang mga luwas nga gahom ni Kristo, magdala kanila sa kapahulayang dayon. Magampo kita. Ginoo dungga kami. Ato karong ipakita ang atong malipayong pagdawat o pagsimba sa Batang Jesus nga atong manunubos pinaagi sa atong mahinitong paghalok sa Batang Jesus. Subel. Ginoong Jesus, panalangini kini pamilya nga diin kami karon nagkatigom. Magpabilin unta ang imong kalinaw, gugma ug kalipay. Patalinghugi ang ilang mga pangandoy o panginahanglan sa kinabuhi. Ikaw nga buhi ug nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.